Usa ka truck puno sa mga parcel sa online orders ang hayan di na gyud ma-deliver human masunog sa Mandawi City. Gibisgahan pa kun unsay nagkaingon sa kayo apan posibleng gikan kuno sa mga padala. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Pasado alas 2 kagahapon sa hapon, gialarma ang pagkasunog sa usa ka wing van sa may sitio Latasan, Barangay Labugon. Nagsugod ang kayo sa nakakandado nga 12-wheeler truck nga nakaparada ra ni adtong higayuna. Sulod di ay sa van ang mga orders gikan sa usa ka e-commerce platform. Matud sa usa sa duha ka mga driver ni ini, kagahapon sa buntag sila naabot sa Sugbo human sa duha ka adlaw nga land trip gikan sa Luzon. Wala sila kalahos sa warehouse sa kumpanya sa may barangay Tingub, Mandawi, sanglit puno pa kini maong ni parking una sila sa barangay Labugon. Nay chapel diha, diha nang kaon panadto. Nya taud-taud pa pa mi ka human sa pagkaon namo. Naay concern citizen nga nito sa Muah. Na kuan na ginyan mi nga ni aso nang among truck. Matud sa driver ug pahinante, nag-implementar sila og no-touch policy. Buot pasabot, dili sila makahilabot sa sulod sa maong van, ang taga-warehouse ra ang mag-load ni ini ug pag-abot sa Sugbo, sila rasab ang mudiskarga. Nakakandado na sa tibuok biyahe. Kung kayo na sir, i-ablihan namo aning side dire, aning right side nga wing van, i-ablihan namo na. Pag-abli namo, usa ka karton nga kalayo na. Pag bagsak dito sa kuhan, yuta, nahi nibuto magkasunod duha ka beses. Dito na nagsugod ang kalayo. Kaganihan na abta namo, nagtinabangay ang mga barangay tanod ug bahig sa mga parcels aron mahawan-hawan sab ang parte sa karsada. Gilain ang mga naugdaw gyud ug ang naporma pahinuon. Babantayan ang lain-lain nga mga produkto gikan sa mga gamit sa balay, mga sanina, accessories ug uban pa. Ang ubang parcels nagka-water damage usab. Nabisi ang ubang residente nga nag-atang kung ipanghatag ba sa taga-kumpanya ang mga sulod ni ini. Samtang ang Mandawi City Fire Station, padayon pa nga mihimo sa imbestigasyon. Gitanaw nila, nagsugod gyud sa kargamento sulod sa wing van ang kayo o gisusi unsay posibleng nakaingon. Gitanaw na mo ang katong sulod sa container van, unsay mga possible, base naa sila yung mga batteries, mga chemicals nga usually itong i-orders. Bana-bana sa BFP, 350,000 pesos ang danyo sa sunog sa 9 tonelada ng mga parcel. Muna among pangutana niyo sa sulod sa ilahang truck para ma-consolidate na ito, makakam up me og sa usagi ko. Uban ni Godfrey Rilien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.